sir ba? Yo, what is up mga boss? Nata diri karon sa Liloan together with Brother Vincent, no? Kay lingaw-lingaw lang, unwind. Kunya at the same time, storya o negosyo gamay. So diri karon may bawaan na to kung unsa di ay ang sikreto ni Brother Vincent sa iyahang success, sa iyahang mga negosyo. Dili isa lang ha, di daghan ni siya og negosyo mga boss. So atong paminawon karon at the same time maglingaw-lingaw ta, duwa-duwa lang tagod. Palipas oras, unya at the same time mukat-on ta kung unsay ato ang makatunan gikan ni Brother Vincent. Usa sa to mga idol nga na diri. Bye-bye bro. Hi bro. Thank you. Ito tingani mo madam. Answer, Maristela. Si guys ang ato ang kadi for today si Madam Maristela. Madam, salamat kay madam ha. Imo gyud kong gikuyugan karong adlaw. May problem sir. Unsa nakakadugay nagduwa og golf madam? Duwa ba ka? Buwan, gabi na po diri. Unsa nakakadugay kadi? 4 months. 4 months na kadi diri. Kato sa una madam, asa man ka sa una? Nangadi gyapon ka sa una. Sa balay ra. Yang imong mana mo May nagtrabaho. so karon at least na kuan kanang dungag-dungag gamay ba? Oo. Ala, Nice. Ay lang short. short. Wala to atong last nga tira mura mag-short tingali. Labang Pero to sir. Kang Brother Vincent wala na, sigurado na tong on. Wow. Morning idol ni nako siya mga boss. On nga. Guya. So ato siya pangutan-on no, unsay iyang mga sekreto sa iyang negosyo. Kanong ngunana ka grabe ang iyang success nga naabtan no kay para sad nga magamit na to ang mga tips nga iyang itudlo na to sa atong kaugalingon pud nga mga business. Unsa may negosyo nimo kabisihan karon Brother Vince? Kuan sir, construction, advertising, tapos nami retail, Snago, mo nag-convenience store na mo kay franchising man Mo ni before. latest nimo no? Oh, Snago. Believe ba nako brother? Yeah, Limoncito. Ah. O kaning bakeria. So Technically sir, ang pinaka number one gid na mahatag na ko nga kuan is consistent lang gid ka. Kay not everyone is consistent banggod. Sometimes gud kay if ever mga ups and downs manggod ang negosyo. di matagan panahon dito. So number one key and number one factor is consistency gid. Muna ginay ma-advise nako sa mga future kuan, mga business leaders, entrepreneurs. Kana. Alright. Ug kato lang no, mubo ra kayo ang iyang gitudlo pero daghan gyud kog nakatunan. Katutanan i-apply na dayon to nako sa ako pong kaugalingon nga negosyo. Tanawang mga birada na mga badi. Sa kadulo, morning idol yun nako siya mga boss. Ay, nabangga lang. Induta ang tag-pick up, sir, da? Nabangga lang, look yes, up. Sir. Nice spot. Ano, yun na, di ba? Sa negosyo, usahay successful, usahay dili. Yes, sir. Na yung mga decision sa business, usahay successful, usahay dili. Same with sa ito ang patting, no? Basta di lang gid ka ma-demotivate, sir. Kuan lang gid. Abanti lang gid permi. Wala gid na. Mo gid na yung mga tambag, boss, oh. Short against gid ay. Nara gid sa ko ano, around nipilit, nalubog yun, sir. Oh, tuan ta eh. Atas kakahuyan, no. Ambot lang ni maka-recover ba ta. So na siya diri, agi ba tagbungtod kang Brother Vincent, nara tos dool. Ay. Nice. Ay. Inside. Wow. Nice par. Nice par. Thank you. Nice. Ay. Ligo. Nihunong sa kuan, sir. Nice, sir. Ingon ana gyud na ang kinabuhi usahay, brother, no. Naidaghan mga challenges wa. Tinuod, sir. Ikaw, bro, unsa may mga recent challenges nimo sa business? Nakaingon ka nga di naman ko ganahan magnegosyo tungod ani. Naabatay mo yung nana nga mga moments. Halos kuan gid, sir. Muna day to day na to nga battles bitaw as businessman gid kay mga tao mo nagi number one gid. Lain-lain magug mindset. So kana building culture mo gay solution para ma-align sila with the policy. So kana in line with consistency pod, sir. Mura sa golf, sir ba? Di ba kung sige tag duwa niya consistent ta. Even if nagsige ta og duwa, naagihapoy times nga bati atong play, bati atong duwa for this day. Same with golf sad and business alike. Napoy times nga nindot, need lang tag relax. Parehan nimo, sir ba? Relax, nindot ang tira. So sa business same sad, sir. Distressing para ang imo bitaw mindset ma-refresh ang sad balik. So again katong mga kuan, sir,
day-to-day battles na to sa negosyo is mostly sa ako is mga tao gyud. Actually, mo sa ang biggest problem yun sa kasugaran nga mga businessmen nga akong mga meet, no? Problema yun ang pag-handle sa mga tao. Kay Tinuod, dili sir. gyud nimo ma-please ang tanan. Di good sir. Di good. Yeah. Kunya, ang atuang ability nga mangita sa middle ground ana, mao gyud mo determine kung unsa ta ka successful sa atong handling or management sa atuang tao. Kana sir. Yes sir. That's why ang among solution sa company na mo is culture building gyud. Mm. So from there, at least if lain-lain taog kanang setup bitaw sa mindset, at least with the culture and policy, ma-align mi didto. Nindot So kayo. muna amo ang intervention to that problem. Nindot kayo. But it's a sir, work in progress na siya nga solution. Pero it's a start kay Yes. matod pa nila ningon sila nga ang importante masugdan lang. Tinood. Tinood sir. Kung wala ka diri sa golf course madam, sa man imong gibuhat? Mag-barbecue steak sa balay. Maligya rin kag barbecue ini kahapon. Dili, kanang Domingos pag-barbecue kami mag-iwan. So ang barbecue stick kamo itigbuhat. Oo. So gikan sa kawayan inyong pinupinuhon para may mo si barbecue stick. Oo, narang mo palitan na. So katong mga ngita og barbecue stick no na si Madam diri sa Piloan Golf Course. Si Brother Vincent na po na si mga kananan po. Ganyan nangaon mi silang barbecue, lamiya silang barbecue eh. Sa tanaw nimo bro, unsay mga maayo nga negosyo karong panahon na? Karon sir, most likely kaning mga retail sir or mga trading bitaw sir. Kay most likely because of inflation, although mahal, pero kanang mga basic bitaw nga mga goods or commodities, mupalit man gid ang tao. So regardless of price, kabantay katong sa kuan sir, pandemic. Supposedly ang impact unta ato niya is down gid ang economy gid mostly ato, pero na-sustain gamay, naagapoy bahagya nga down, pero tungod sa purchasing power ug ang purchasing impact bitaw sa mga tao, especially sa mga commodities or trading, mas nilambo siya. So that's why bantayin mo sir, daghan kay nag-sprout ato nga mga online nga mga katong online na nga delivery, mga food. So until now sir, mo na pinaka-tan-aw nako nga nindot gihapon inegosyo karon. Although na stiff ang competition, daghang naghimo, pero it comes with service gid, diha ra gid ang kanang murag diha magdaog tanan. Lain-laing produkto, pare-pareha og produkto, but ang service gid ang pinaka-importante. So I'll go for retail for now. Kay ang services, although naidaghan sir, nga opportunity sa services, pero ang pag-keep up bitaw nimo sa imuhang sa mga demands karon, diha ang medyo struggle. And ikaduha pod, diri sa Pilipinas, if wala kay network or connection, maglisod ka og sulod. So in terms of retail, basta ma-hit lang nimo imong target market, na jay kita. Bahalag ginagmay, basta kanunay. Bahalag piso-piso, basta naa lang. Online commerce gid more or less ang future, brother. Yes sir. Although wala na ko na siya na wa pa na ko siya na go through nga kanang na negosyo, or wa pagid na nako ang social media, kay medyo traditional man gid ko sir, but aware gid ko sa impact pod in terms of online or social or digital marketing. So I think if naay ganahan magnegosyo, mas preferred nako personally karon as of this moment nga mas nindot ang retail or trading gid siya. Mas nindot gid suwayan, kay kung dili na to suwayan, di gyud may bawaan. Kana sir, mao gid na sir. Bottom line, yes sir, mao gid na. Sakto. Nice. Dako nigbali da. Dako nigbali bro no. Layo ay. Wag yung so bro. Dito ra layo ra kayo. Layo ra gyud kayo bro. Gyapon. Wag yung practice brother. Nako yung sunod nga pangutana bro, kay galibog sa go. One of my dilemmas po ni siya. Yes sir. Kung saon nimo pagbalansi sa imong wants ug sa imong needs. Kanusa ka mo determine or naa ba kay formula or unsa may imong unsaon nimo pag-decide sa imong mga wants ug sa imong needs nga mo bakasyon ako karon. Okay. Ang ako agid sir, ang wants gid nako gid, pero sa amo agid ni Jackie is tanang sobra na mo sir. Padung gid na sa wants. So kanang needs sir mo ginay top priority na mo. So pag determine na mo sir, kana day to day na to nga mga kuan, mga finances or mga pamalitunon or unsa pa na diha, mga luho. Ug unsay sobra sir, padung na magahin na mo sa wants. Munay
munay basic lang namo nga sa amo lang sir ha ni Jackie. Kung ganahan mi mo travel, kanang once namo nga we want to travel to US, Canada, Europe or unsa pa na siya. Basically sobra na namo. So sobra na after sa golf kay need mo na ang golf no. Yes sir, need kay ang golf sir. Need na. Oo. Need gid sir kay labi na sa ako sir kay di man kay ko athletic nga tao. So most likely ang akong pasingot na gid sa golf. One thing pod is kung mabantay nimo sir, di kay ko hilig mag-phone bitaw. Sakto. So once ka nakoy ka meeting, nakoy ka storya, una tanan bahalag mag-miss call unsa pa ka importante afterwards pag ginan ako sa ma-entertain. Di gid mabantayan. Di na ako mabantayan gid Kay muna niari ko golf para mawa bitaw mga day-to-day stress na to sir. So, balag bati ang duwa, part man siya sa duwa, ang bad day, bad shots. So, at least nalipay, nakapasingot mo yung bottom line. So, need na sa ako nga sakto. Muna ilang giingon nga mga boss nga a bad day in the golf course is still better than a good day in the office. Yes, sir. Kana. Collection na may nindot sa office, sir. Collection. Basta halin, sir, huwag nakikita. May nindot sa office. Tinood. Oo. Okay, sige. Alright. Imuhang turn, brother. Sige, sir. Take the shot. Daghang kung kailang blinded na bitaw or na blind gid sila sa ilahang kita bitaw. So muna mulabaw ang ilahang wants kaysa sa needs nila. So muna yung tendency ako mostly gid sir sa 14 years na ko sir. Na akong nakita most of my friends kay ilang nagnegosyo niabot sila sa ilahang bottom nga kanang situation. It's because nalabaw ang ilang wants kaysa sa needs. May kasugaran nila nga dili mabantayan. Mabantayan kay ang ani mo sir nakikita. Hindot kay dagan, you gain millions, thousands, pero at the end ba because of sa kita ang mindset na magud sa tao permiya na sir kay daghang pang moabot kaya ra ko ni. Naman gid murag kung sa hulmigas sir baka ng tig-ulan. So what nila na prepare ang tig-ulan. So most likely moabot gid sa negosyo sir ang pinaka lowest and deepest gid nimo nga kanang dilemma bitaw nga lisod kay i-bounce back. That's the time diha gid ang make or break sa imong character ug katong consistency. Kay most of the people who are rock bottom sir, lisod gid sila og hawas ana because naanad sila sa ilang wants, naanad silang lifestyle, sa ilang current nga lifestyle nga maglisod na sila cope up sa unsa nay naabot sa ilaha karon. So muna akong giingon sir is mas maayong mulabaw gid ang priority na to in terms of needs. Tanang sobra mas maayo igahin na lang sa wants. Mo sa na bro, kay ako ang nabantayan sa once you get into the lifestyle ba. Mura bitaw mauwaw ka og balik sa panahon nga ting lisod. Mauwaw na kag balik sa simple nga kinabuhi. Kung nana ka diri mauwaw na ka og balik. Mauwaw gid. The thing is, di man gud na problema sa ubang tao. Imo man gud nang personal nga problema. Tinuod, oo. So dapat di ka mabalaka kung unsay hunahuna sa ubang tao. Yes sir. Imo lang hunahunahon kung unsay dapat nga sayon para sa imuha or unsay komportable nga sakto para sa imuha. Tinuod sir. Dili kung unsay komportable or sakto para sa uban. Tao. Muna ang kwan gid sir kasagaran kay ang ato ang kinabuhi ba, we always kanang murag atong ma-focus og unsay istorya sa mga tao sa ato. Then di ba na sumasa imong gingon sir naagi na sa ato mismo. So dili na siya ingon nga dapat mauwaw ka kay naa ka diha dapita. So mas nindot pagali sir kung imo ging napakita sa ilaha nga ni bounce back ka rather than fake bitaw ang imong kinabuhi just to cope up sa ilang expectations sa imong. Kay mahimo pa siya og inspiration sa uban pod tao. Yes sir. Nga mo agi sa kung unsay giagian nimo. Yes sir, kana. Grabe daganan na nako nakatunan karon adlaw bro. Dagan ba sir? Balik. Lo, kabig man. Saktuhar ba ang tao? Tanaw na to mga boss. Lisod-lisod yun nga tira. Pero, ngilngig kayo. Muna siya akong idol. Dangiga bro. Atong testingan kung makadikit ba sa ta. Pareho sa ato ang idol. Sud lang. Sud lang. Ayay! Idol mo guti ka bro. Hook gid siya. Kira, wapo ra bro. Oh, pinakarpat pa. Ikaw sir, unsa may imong insight pod anang kuan sir? Golfing tapos business. Unsa may ang golf actually mo complement siya sa business no. Same gud nimo nga daghan kag mga ma-close deal nga business through golf.
di ba? Di man gina nato ma-deny nga nagi contribution ng golf. But Tinood, sir. mahugid siya sa category nga wants. Yes, sir. So, kung makuha lang sa imong needs, then dapat di siya ilabtan. Importante na, So, sir. priority yun ang needs na Needs, to. oo. Pero, kung maingon ta nga, para pawa siya sa itong mental nga stress, need yapon siya. Need ka ba, sir? Oo. Mangita yung rason, bro. Muna siya yung resulta sa sandwich, ha. So, kung maon ni, sa akin ni Brother Vincent, Wow. lah, sobra pa gani, oh. Sobra. Lah, Sobra pa gani. Sobra. Di kinatapbol. Ako na to mga boss, problema ni Ron kay kawanon kayo. Problema si Madam kay ang iyang barbecue stick dito nga gibulad, mabasa na pagbalik. Madam, problema ka Madam sa iyang barbecue stick dito? Problema dyan ko sir, basta magbuwan. No? Kay ang imbis uga na unta, mabasa na pagbalik. Pero mo man gyud na sa tanang panahon, adi man gyud sa tanang panahon nga ato ang kontrolado kung unsay pagbuot sa Ginoo. Di ba? Kung pagbuot niya nga muuwan yun na. Pero pagbuot pud niya nga muinit pud na. So kung pagbuot niya nga mulambo gyud. No. Mo na always pray ta, brother. Wapo, bro. Unsay ikatambag nimo sa mga tao, bro, nga kana bitaw makaingon ka na naay mga challenges ba. And then di mo gyud na nimo malikayon kay tungod tao ra man ta. Oo. Nga nagi emotion nga ma-appeal. So how do you handle emotions? Kana, sir, bisig ako, sir, lisod man gyud kayo i-handle ang emotions, sir, no? Pero i-manage lang gyud siya. Kaya sometimes, good, sir, emotions clouds reason, good, sir. Kaya manintig na. Mawa ka sa logic, mawa ka sa reasoning. Kung matambag is manage lang. Because ang emotion, good, sir, nay highs and lows. So, di ka kaingon nga, kailangan nimo wag tawon ng emotion. Kay tao ra beta, sir. So, at least manage lang, may ako matambag. So ang imong question is yun sa pag-transition. Transition nimo karon sa construction to your current nga business model, bitaw. So actually, nakabasa ko og libro, ang title sa libro, What's Your Next? Oo. So actually, it was about ang libro, ang summary niya is that kung unsa ang imong gibuhat sa imong business karon, unya naa man gyud nay masagol nga gamay nga possible nga sa lain industry. Like ako, ang akong gibuhat is nako sa construction but at the same time nakoy property manage which is apartment. So nakita nako ang niche sa Airbnb ug ang property management. So ang akong expertise sa construction, sa mga fit outs, akong gida sa property management. Okay. So didto ko nakahuna-huna nga pwede din nako fokusan ang property management sa mga Airbnb units. Kay tungod daghan mga business owners nga makaingon sila nga di na sila ganahan mo labad sa ilahang ulo mo manage og Airbnb kay busy pud silang kaugalingon nga business sa ilahang mga line. Let's say na mga doktor, na mga professionals nga ganahan lang sila mo focus sa ilahang line. Ya di ba nila linya ang hospitality, di pud nila linya ang property management. So nakita na ko ang opportunity didto since hinahinay ko og gawa sa construction. Ako pong ginahinay og focus ang kaning sa property management. At the same time, timingan lang natay hilig og relo. So ako lang pud gi-maximize ang time ug ang effort nga maglingaw-lingaw unta sa watch nga business. Kana magindot ka na, sir. But ang nahitabo karon, na may opportunity nga ni dako ang opportunity sa watch nga business. So in other words, wa gyud nako planuha ang watch business. Gihatag ra gyud siya sa Ginoo. Nice. Niabot ra gyud siya. So from hobby to that aspect, sir, no? Indot siya nga transition sa negosyo. So dili tanan nga ato ang buhaton is actually giplano nato. Naiuban nga moabot ra pud sa ato ang atubangan ng opportunity. Nara nato unsaon nato pagtan-aw sa opportunity nga naa sa atong atubangan. Sakto. Ug unsaon nato pag grab sa opportunity nga mahimo siya og something bigger or something that we want to grow. Yes, sir. Na timingan ra gyud. In other words, transition. Curious lang ko kay ang transition bitaw. Na-synergize gapon sa current ni mga business model. Naswertian lang, naswertian. At the same time, siguro gitubag pud ang ato ang mga pagampo. Kana, sir. Pagampo. Wow, nice one. This year lang ako na-realize, sir, ba? Ang kay na going 14 years naman ni sir. Kaya ding next 10 years ni mo, sir, ba? Mausab ang imong perspective. First 10 or ang next 10? After the 14? No, after 10 years. After 10 years. Mausab imong perspective sa negosyo, sir. Karon sa ako more on stability o sustainability. Before, sir, murag profit-oriented kay ko. Kita, dapat kada project kita. Na-realize ako karon, sir, nga ang mas importante diay is sustainability o ang imuhang i-unfold mo on the next 10 ba. So ang key day, sir, is nana sa mga tao. Kay since na naman kay core group. Core
core group nya nakakay strong nga foundation. Ah. One realization ako is more on ang akong approach karon is more on people na on how to sustain kay sayang kay imong gi-build nga foundation bitaw sir. And suddenly after 10 years ma-waste tam ba. Yes. So muna ako realization on perspective nako not on profit but people oriented nako karon. So people building nang imong Oo. approach. Muna ako nang na-realize this year lang. Muna gitawag bro nga so good na kasi imong legacy building. Ay kana nindot na sir na Kay mo naman nga phase ang next. Oo. After nimo build sa stable na imong business. Oo. Una-huna naman good ka about legacy nimo. Nindot Kabili na nga nimo term. sa imong anak, Legacy building. kabili guys. nimo sa imong loyal nga mga tao. Oo. So legacy building ang gitawag ani sa katong mga Moabot gid dagko sir na no? businesses. Moabot gid siya. Kay before lagi sir, 10 years before, profit oriented kay ko. Karon pareha na one example sir. Muta na ang team nako nga, sir bati man kita nga negosyo or bati ni kita nga project. Yes. So akong approach sir is if this project can sustain us for the next 2 years, mabayaran ta ng operational expense. So mas okay, mas relax ko, Yes. mas naka-provide pa ko. Ah. If luckily na i-project nga musud, that would be profit na. Gwapo. Muna ko ang concept karon. Pero nakanindot ba? Oo. Naa nagi collaboration between sa imuha ug sa imuhang mga tao. Oo. Kay you're not just building ang imuhang kaugalingon business. Oo. You're also making your employees think that they are partners Oo. in your business. Oo. So they will also think and they will also have suggestions kung unsaon nimo pag-grow sa imong business because they feel like they're also partners. Yes sir. Kana muna ikuha na ko sir. Realization good. Mo to, mga Legacy boss. building nindot sir no? Grabe ni ako ang kaduwa karon ako ang idol. Grabe ka do. Nagsugod na siya sa next phase niya sa business Oo. which is legacy building. Ay ka. Taking distance na bro. Thank you sir. Wow! Nice shot, brother. Thank you guys sa opportunity sir ha. Thank you, Sigayo, brother. Before we go, last advice sa mga up-and-coming entrepreneurs and sa mga entrepreneurs nga dugay na but na mga challenges giagian. Same sa question nimo, being consistent lang gid sir. Mao ra gid na siya yung number 1 key. Kung hardworking ka, dapat consistent gihapon. So if every problem nga ma-encounter nimo, consistent yung gihapon ka to push through. Hindi ka dapat nga bawo ka nang ma-discourage. Namagin discouragement along the way pero ang consistency nimo, ang imong determination na ma-successful ka, dapat naagi na permi. So muna yung number 1 rule sa akong kinabuhi sir, being consistent lang gid. Thank you kayo, brother, for agreeing sa pag-advise sa ato ang mga up-and-coming entrepreneurs ug sa ato ang mga bisan mga plano pa lang nga mag-entrepreneur but nangita og motivation sa ilahang life. This is your sign to become one because we are all destined to become great and we are all destined for something great. Onya, thank you kayo mga boss. Until next time, kita-kits. Bye-bye. Alright. Yes sir.